Bulawanong nga pulong, Hebrewhanon 12:2-3. Isintro nato ang atong hunahuna kang Hesus nga mao ang gisandigan sa atong pagtuo sukad pa sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Giantos niya ang paglansang kaniya sa cross o gawala niya igsapayan ang kaulaw tungod kay ginahuna niya ang kalipay nga madawat niya unya. O karon atuan na siya nagalingkod sa tuo sa dapit sa trono sa Dios. Aron dili kamo maluya o dili mawala ang inyong pagtuo, hunaan ninyo kanunay kung nga unsa ang mga pag-antos ni Hesus sa mga makasasala nga nakigbatok kaniya. Mga kasama atong nga pamalandungan kini nga maong pulong nga kung mahimo makasintro gid kita sa atong pagtuo diha kang Hesukristo. Kay dili lalim ang iyang gihimong sakripisyo pinagi sa pagpalansang sa cross aron lang matuman ang iyahang nga mga gustong mahitabo ngadto sa mga tao. Kini si Radyoman Bernard Pantaleon, Tatak, RMN.